LTFRB Region 10, suportado ang panawagan sa mga transport cooperative nga ipadayon ang modernisasyon sa mga pampublikong sakyanan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikakurat sa LTFRB o DOTR ang Senate Resolution 1096 nga naglaraw sa pagpasuspenso sa Public Transport Modernization Program kon PTMP. Gidugang sa LTFRB nga wala sila mahatagi og saktong oras aron mapresentas sa mga transport cooperative sa Senado ang epekto sa PUV Modernization Program. Ang hinanakit nila is they were not given the equal chance to speak like what they give doon sa mga anti-modernization. Gibutyag niini nga dako ang mahimong epekto sa pagsuspenso sa public transport modernization sa Region 10. Ilabi pa nga ana sa 97% ang kinatibuk ang ihap sa mga consolidated franchise sa tibuok rehiyon. Dako na sabguno ang nagasto sa gobyerno sukad gipatuman ang implementasyon sa modernization program. He is firm with the stand na hanggang ngayon nasa atin yung suporta ng ating mahal na Pangulo na tuloy pa rin yung modernization program natin. Mihangyo lang sila karon sa mga kooperatiba o korporasyon nga likayan ang pagbalda sa operasyon sa ilang mga sakyanan aron dili makalapas sa probisyon sa ilang prangkisa ug dili maapektuhan ang katawhan. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.